Naik na datang dula unday. Sige, sige. Tara. Aladang, kuyawan ni oy. Bitaw no. Liday sa kiri, ito lang kang tika. Hadlo ka pa di mo sakay oy. Sige lang good, kailangan kayo ba? Sige na lang oy, masuko man ka. Kapuya po di mo kadula oy. Huwag magkiklaro. Madlog gali ko no. Di man kakasabot. Ako to lang niya, bigay ko sakay. Sige daw. Kaganin ha. Pantay ang kasakwa kayo. Inaya ba? Inaya ba? Bukit. Tugan dagang mama do. Tugan wak man kilabot. Na.